this morning atong makauban ang atong amahan sa probinsya sa Davao del Sur, Governor Douglas Dodo Cagas. Sir, good morning, sir. May buntag, Mike. Good morning, Gob. Good morning. Reaksyonan ko sa Davao del Sur. Sa Sudal Panigo, Sugsiyam, Kalungsod. Ang iyong amahan, Pinesar-Lariga. Pinundog na po ninyo, nagbalik ka sa ulan-ulan. At ulan ka, Mike. Yes, sir. Napunta nga nga itong katauhan ang alerto o mga andam na posible mag-good Mike na bubaha na siya ito. Maugyod. Nandang na Mike. Katauhan sa Davao del Sur, sa Bigos, especially, o sa itong mga kabukiran, sa kanang diya sa Buong, o diya sa Yaton, at then, landslide yan, no? Yes, sir. At bantay sa mga reaksyonan ko. Ito ang lugar pa sa ito. Opo. Ikaduhan na kong alert, Mike, ang may tungod sa COVID-19. Sa ating lalawigan, Mike, as of today, perintas ka cases na ang na-accumulate. Sugod ka na Marso, ang abot ng 40 ang confirmed cases sa atong lalawigan. Although nilang 40 cases, na-recover ang mga dagkanya na, no? Yes, sir. Pero ang actual cases karon sa adlaw, dugang sa upat. At umabot ng napulo, subukan natong active cases sa atong dalawigan. Ang tulo na nasa provincial hospital. Ang kasagaran na sa atong mga different quarantine or quarantine centers sa atong Sudal Panigo o sa mga lungsod na daan nasa dito. Ato lang i-alert sa itong katauhan na magbantay kita. Kaya kinigong sa among pagsuon, ikan kini sa mga locally funded individual. LSI. Lagikan sa Manila or Abroad. Cebu City at confirmed cases at daghan ang confirmed cases in comparison to the other places in the Philippines. Daghan sa ilan ang ulit. Siyempre, kaya sa ilang buhaton. Most of them wala na trabaho or ang uban niya, OFWs, pauli sa mga lugar din sa gikan, nasod na wala siya kinangganan na sa trabaho. Siyempre, atong dawaton sila sa atong dalawigan, sa atong taga-ato rin. Taga-atua. Yan pa rin sa niyang ihon, madungan ito na, Mike. Yes, sir. Ay nga ba man nagpapauli karon rin mga OFWs. Programa man kana sa atong national government. Kapasyon sila ka plano or barko paingon sa mga probinsya o syudad na taga dito sila. Sama sa ato, sa Davao International Airport o sa barko na sa Davao, Bastalan. Itang taga Davao del Sur, atong katungganan ka na, ato ka ng moral obligation na ato siyang dawaton. So we are expecting na madungagan ta kaya atong requirement niya, Mike, dawaton na to sila pero ato sa quarantena for 14 days. Sir, during the period of time, the 14 days, okay, i-test mo na sila, i-swab, ma-confirm sila, na-confirm cases sila sa COVID-19. Okay. O kaya makiksunan ko nga mag-expect na doon ay additional persons na ma-confirm na to at COVID affected, COVID sick personalities. Dili kinahanglan nga mataraan pa sa magpanis pa. Atong dawaton kini mga tawhana at the same time para dili sa kagawa di pagsuloy i-quarantine na to or the hospital
as the case may be. Itang mga taga-Davao del Sur, ato sa Dawaton, na tayo dito taga-problema ka na sa ilang kailitan sa pagkamuyo. Ang ilang pamilya niya na walay mga pagkaon, walay panginabuhi yun. Atong sangkiton ang katawhan sa Davao del Sur na magsinabangay kita. Ato kinantabangan, pagkaon nato ng pamilya, atong atimanon. Sa itong pinangalanan ng hospital nato sa Davao del Sur, Provincial Hospital. Itong sangkiton ang atong private hospital na mudawat sa ila. Doon naman sila requirement sa itong Department of Health na matag Provincial Hospital, ang matag private hospital. They are mandated na i-reserve ang 20% silang room para sa mga COVID affected persons. Pero traditional na kakanaan yan sa tungganan. Pag-reserve of 20%. Sa Manila, Mike, Yes, sir. 50% yun sa mga private hospital silang room required na reserve sa COVID patient. So, what we just pray, dili mo daghan tayo ang atong mga COVID-affected person. Whether or not ikan sa abroad, or ikan sa Manila, sa Cebu, o sa lokal. Ang nakahayin nato ngayon, Mike, kung at magbantay kita, wala pa locally transmitted o local transmission. Sa atong syudad o sa siyang kalungsod. At umabitaw na kita ang ipadayon na dili ka maglaglaan. Ipadayon na atong sunob ang atong face mask. Ipadayon na atong pag-distancing kita o ka ng hand washing. Frequent, proper hand washing. Ito ba mga tulog ka mga standard preventive measures para di ka makatakot o di ka matakdan. MWF. Distancing o hand washing. Okay. Ato na balik-balik ko, Mike. Yes, sir. Ano nga itong registration at itong ito na, yun ang mga announcer na, balik ka na. Yes, sir. Kasi mag-chismis mo rin, makauya pa, ino mo na kahit ka mo po, swapong tao mo. Delikado Sige, makagulog yung pamilya. istorya, mga patano, mga dalaga diya. Mga DJ mo. Delikado na. Kawayan tag mga Gob. mga tawa na. Gubang pamilya, Gob. Ha? Guba ang pamilya. Gubang pamilya. Oo. Sir. Yung ikutan na tungkol yung atong problema karon, ha? Yes, Gob. COVID. Okay, Gob. Regarding sa kining mga LSI, kada adlaw ba gyud, sir, dunay maabot? Adi man kadadlaw. Okay. Dinagwan. Karalitan di other Mike. Itinta ka bukto, bikas ko sa bato. Pila, sir, si Tinta? 1070. Oo. Gob, kanang si Tinta, Gob, asa sila i-quarantine? Nagano ka. Iba sa lugar nga sa kagikan din kagikan. Okay. Digos, ang mga kontinang Digos. Sa city na exit. So kung taga-Digos sila, di na sila sa Igpit. Tama. Pero umalungsod at sa dito. Dito po Pero sila. magpakalaman. Dahil napalong, Gob, napalong. Masa to, sir? Kisay magpakaon, sir? Hello? Okay, sir. Hello? Yes, Gob. Hello, Gob. Okay, klaro na. Digos. Sabi ka, din sila magkorektina. Okay. Ang tao, ang mga natabangan nato pamilya ng mga tawana. Kaya wala na mga bukas sa pamilya. Kaya sabi sa mga city drivers o owners o pamilya, nagsalimos na ng tao. Oo. Wala trabaho, wala pagkaon na pamilya. Pawaw tayo na, Mike. Tabangan nato sa tawan. Okay. Wala yung i-focus na, Mike. Yes, sir. Sir, Yung mga pamilya nini nga wala tayo mga itas mga Yes, sir. Sir, inigabot sa mga LSI, sir, i-quarantine sila diretso, di na sila pahapiton silang balay, bisag kadali lang. Nawala si Gob. Ato ipangutana kang Governor Kagas mismo mga higala kung kining mga LSI inigabot nila din taga Davao del Sur sila, quarantine ba sila diretso o tugutan sila nga
muuli sa balay o ibilin ang ilang kuan, ilang usabay ilang ibilin ng mga pasalubong sa ilang pamilya. Murag di na siguro na no. Di na siguro na. Wa man siguro. Na. Hagbong na hinuon akong cellphone. Our provincial governor nagpahimangno balik-balik nga naghatag og pahimangno o panawagan sa katawhan sa lalawigan kalabot nining usaon nato pag-prevent o usaon nato nga di ta matakdan o paglikay nining makalilisang nga virus COVID-19 mga higala. 50% dahil sa mga ospital sa kauluhan gikinahanglan nga dunagyoy igahin para sa COVID-19. Grabe na gyud no? Hay nako. Dili gyud ta gusto nga maabot ta sa punto ngayong ana. Pero unsa may atong buhaton para di ta maabot sa punto nga simba ko ato ang mga ospital 50% na ana igahin para sa mga COVID patient but pasabot pwede na gyud ang daghana no. Likay ta na mga bay, mga kaigsuunan ko sa Davao del Sur ato mga kaparyentihan, mga kaila, mga higala, likay ta na. Usaon na to paglikay, iwas tagtaw, iwas tagbae, iwas taglaki. Pag-sure ay! Iwas taglaki. Pag-sure ay! Iwas ta. Distansya. Pwede man ta hinabi pero distansya. Far distancing. Tumano na to na. Kay relax sa magugkay ta kay nakita na to sa palibot na to tungod kay under ta sa modified general community quarantine. Abri na tanan, balik na tanan, pero always remember, new normal ang tawag ani. Bag-o nga normal. Kay kung ang inyong pagtuo balik na sa dati nga katumurag walay COVID-19, dili unta butangan og new, di ba? Normal na lang unta diretso, oy normal na ta. Pero kay naaman ang new, bag-o nga normal, but pasabot, doon na na'y kalahian aning pagka-normal. Dili pod abnormal. New normal, bag-o nga normal, unsa may kalahian. Abri na tuod halos tanan. Pero naagihapon ang distansya. Say for example, sa simbahan, gitugutan na ang misa, gitugutan na ang pagsimba bisan sa unsang simbahan. Pero tungod sa bag-o nga normal, halos 50% na lang sa kapasidad sa inyuhang mga miyembro ang pwede makasulod sa simbahan. Pwede na magsimba. Pero dili na sama kaniadto nga pwede rag maghuot na din ha. Okay? O niya sa mga Katoliko, sa normal, ang pag-ampo sa ama namin o amahan namo, naanay kalahian sa new normal kay bawal na maggunitay sa kamot. Sa normal, pwede man. Di ba? Magkanta og ama namin, gunitay tas itong mga kamot. Apan karon, wala na. Wa na'y gunit sa kamot. Sa normal, pag makakita ka og ninong nimo o ninang, muamin. Karon, wala na'y amin. Ha? Pero daghan gyapon mo amin sa imo gob. Daghan gyapon mo amin.
Kung bawal man ang laman, no, bawal sa sigurong amin. O katong sa mga ninong, katong mga ninong si Gob, ninang si Ma'am Didi, ayaw sa mong amin, ha? Bawal ang amin.